Mibalik na ang garbo sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kon CPDRC. Mapasigarbuhon nga mitaho ang jail warden ni ini na si Rinaldo Valmoria atol sa department heads meeting ni atong Lunes, Pebrero 21 nga drug-free na ang maong pasilidad. Kahinumduman nga ni atong tuig 2017, gi-raid sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA ang maong presuhan tungod sa illegal nga aktibidad sud sa maong pasilidad. Gawas nga drug-free na ang CPDRC, ni kunhod na usab ang gidaghanon sa mga inmates, hinungdan nga mas komportable na ang kahimtang sa mga nahabiling o sa kalibo nga mga piniriso. Ang CPDRC maka-accommodate lamang og 1,500 ka mga piniriso apan niabot og dulan 4,000 ka mga piniriso ang sulod niini ni atong tuig 2018. Kini usa sa mga problema sulod sa CPDRC nga gisulbad ni Gobernador Gwen Garcia sa iyang paglingkod og balik isip gobernador ni atong tuig 2019. Diin nangita siya og paagi og nangayo og tabang sa IBP Cebu Chapter, Lady Lawyers Association ug apil na usab ang grupo sa mga abogado nga gikan sa University of San Carlos aron nga mohatag sa libreng serbisyo o pro bono alang sa paspas nga pag-review sa mga kaso sa plea bargaining, probation, online virtual hearing ug uban pa. Tungod ni ini sa pagkakaron o sa kalibo na lang ang inmates sa CPDRC. Matod ni Gobernador Garcia na hayan iya nang ibalik ang pasundayag sa mga piniriso sama sa una nga mosayaw sila atubangan sa pipila ka mga audience. Matod ni Valmoria, nagsugod na usab sila pag-resume sa ilang rehabilitasyon pinaagi sa sayaw isip usab ka parte sa inadlaw-adlaw nga ehersisyo sa mga piniriso. Kahinumduman nga gibantog sa tibuok kalibutan ang CPDRC dancing inmates sa unang siyam ka tuig nga pag-alagad ni Garcia isip gobernador. Gipahibaw usab ni Warden nga subsob ang ilang pagpamakuna sa mga piniriso lakip na sa mga kawani sa CPDRC batok sa COVID-19. John Fredson Granada, Balita sa Subo.